Mayong gabi, mga igsoon. Nang gabi sad sa atong Diyos nga Amahan o sa atong Ginoong Hesukristo. Ato daw ang tigaan o gamayng husay o katinawan ang adlaw nga igpapahulay. Kini nagbasa ra ko ni sa Biblia. Wala ko mga nabutbuot ako pangtira sa pangtirahan diya. Kung na mga malayan no, galing aning ilang interpret. Si Kristo may nagpasulat siya lang yung paninglan. Karon ang adlaw ang ipapahulay, pangutana unsa may adlaw ang ipapahulay? Kung tubaga na depende. Ang pangutana, unsa man imong ipahulay? Ang imo bang kalibutan ang lawas o ang ipapahulay nimo ang imong kalag? Mao na saktong pangutana. Karon, kung ang imong kalibutan nga lawas sama nato karon, pangutana mo kung unsang adlaw ipapahulay? Bisag di mabtag adlaw, kapuyo na kapahulay na. Ayaw pong sa kaya madisgrasya niya ka. Muna siya. Pero, ang adlaw nga ipapahulay nga giingon sa Dios nga ang natong balaanon, atong taga kasulbaran. Karon, basa ta. Sa buhat 2:46 hangtod sa 47. Nag-ingon din sa walaang kasulatan. Nagpadayon sila sa panagtigom matag adlaw didto sa templo og naghiusa sila pagpangaon uban sa malipayon og mapaubsanong kasing-kasing didto sa ilang mga balay. Gidayeg nila ang Dios og gikahimut-an sila sa katawhan og sa matag adlaw gidungagan sa Ginoo ang ilang pundok sa mga tao nga nangaluwas. Matag adlaw, pili Sabado. Una matag adlaw sila na nagtigom. So kana dayang pagpahulay ang piingon sa Ginoo, pagpahulay sa itong kalag mo na nga aral na siya, dili na adlaw nga literal nga adlaw, pagtuon sa Biblia. Kay ang pagpahulay pagbasa sa mga pulong sa Dios. So adlaw matag adlaw ya manggiklaro nga nag-ingon man siya, nagpadayon sila sa panagtigo matag adlaw sa templo. Og na naghiusa sila pagpangaon uban sa malipayon og mapaubsanong kasing-kasing dito sa ilang mga balay. Gidayeg nila ang Dios og gikahimut-an sila sa katawan. Og matag adlaw gidungagan sa Ginoo ang ilang pundok nga nangaluwas. So matag adlaw ang pagpahuway, pero dili sa ito ang kalibutan ng lawas kundi sa atong kalag. Kaya kung mingantag sa atong kalibutan ng lawas, isag udto pa pahuway na ta. Pagani udto pahuway mo ni kay break time na. Karon agi dugang basa ta sa mga gyapon sa buhat. Sakahan lang nato sa obsa nato sa kapitulo 20 versikulo 7. Buhat. Nawag tarong unsay adlaw ipapahulay. Sa unang adlaw sa semana nagtigom kami aron
ambit sa balaang panihapon, ug ang mga tawo giwalihan ni Pablo hangtod sa tungang gabii. Kay mogikan naman siya pagkasunod adlaw. So mo ni siya. Sa unang adlaw, sa may unang adlaw, Domingo. Nagwali si San Pablo. So dili Sabado, sagis. Sumala sa panagtigom sa mga Sabadista, pero diri ra man sa nais wala Domingo Sabadista. Sa Brazil na aman sila Domingo. Mga Pinoy ra, mga uto-uto giila din wa. So mo ni siya. Matag adlaw. Pag tuon na to sa pulong sa Dios, ang pagpahulay sa atong kalag matag adlaw ang pagpahulay. Matag adlaw. Pero miingkag sa adlaw sa semana, ang panagtigom lang na siya. Ilang gibutang sa unang adlaw, Domingo. Aron atong mahibaw-an, atong basahon ang Mateo 11 versikulo 28 hangtod sa 29. Mateo. Aron makaingon ta nga dili ni tumo na to ba. 11 28 ngadto sa 29. Unsa gyud ay ang pagpapahulay nga giingon sa Ginoo. Duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan ug gibug-atan sa inyong gipas-an, ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. So sa espiritu unya ang ingon pa niya, duol kamong gikapuyan. Kamong tanan gikapuyan ug gibug-atan sa inyong cross ug pas-ana pahulayan ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo. Ato pa upahulay ta, dili ingon nga mga tuog ta. Ang pagpahulay sa atong kalag, ang pagsangon sa iyang yugo mo ang pulong sa Dios. Kinahanglan atong dad-on ug isangyaw ang pulong sa Dios o atong panag-ambitan. Dili ingon nga paway sa atong lawas kay tuog ra ta na. Hare-hare ba. Pero di ay ang tinuod nga kapahulayan sa atong kalag dili literal. Ang pagpahulay ang pagsunod sa kasuguan sa Dios. Siya kay sumala sa ingon sa mga Sabadista, ug basyanin mo ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Ug pud mo una-unaon makaingon sa tanga wala pa di sila kapahulay kay sa usa ka adlaw sa Ginoo suman kalibo ka tuig sa mga tao. Mo mabasa sa kaduhang Pedro 3:8. Ingon nga usa ka adlaw sa Ginoo sa kalibo ka tuig na mga tao. So paabot pag 7,000 ka tuig aya pa makasimba ang mga Sabadista o SDA. So mo ni siya nga ang pagpahulay matag adlaw. Unya asa man nagtigom sa unang adlaw, Domingo, panagtigom lang kana. Di ba? Panagtigom. So yung una-unaon ang saktong pagpahulay, pagsunod sa mga pulong sa Dios. Ngayong gabi, salamat sa Dios. Sa Dios ang pinakamataas na pagpupuri at ang lahat ng karangalan magpakailan kailanman. Amen.